guys, magligo din meron. Kiwa juga ba? Di na ako ba basta mag-hi guys. Magligo dyan meron. Boy. Bilang. Paupo. Abita kay mataga. Agak pa to ah. Yes. Okay. Ni. Kahul pa. Kahul. Nasa nung putok-putok. Ano? Pula kayo. Wala katumban ram. Wow! Yung kamot. Ito kasang utang ba eh. Wala rin ko ka. Imbis nga mo hanap ito. Naglantaw mo ko sa tubig noong pag-dive na ako. Gano'n ako ba? Naglantaw ko sa tubig. Ana-ana, lukot to. Imbis nga mo hanap ito ko. Imbis mo. Ang ala kayo. Ako dili na noon karon pero katuuna pa ko. Imbis mo hanap ko. Ambak. Ano kaya ako dito? Murag. Wala ra. Sakit kaya ako agtang pag-dive na ako. Oh yeah, kalau beram. Ouch! Ouch. Pagay sa kita ng itlog ay! Stilan. Nasamad. Sa bato? Oh. Remembrance. Ang dive boy, marag patagaman ako ba yung ano ko dive ay? Ako gani adlo pa ko. Ito maligo na nag-fishing niya. Ay, pakay ka. Nga, kasakit lagi ako nri, apdos lagi. Matingalan lang ko pasol nga. Musukol. Uy, dara, musukol. Damit mo na ito gana. Tayo, kaya regalo. Ito ba siyang sibo? Hindi tatog napitan, matag di sibo. Di takalausog mga boundary. Sibo na naman. Mama kakasakag, ginabo, sukad ka no? No, saka ka dito ka, nismiyag ilong ni mo Carl ba? Yung kay gawas-gawas sa inyo ha. Sige ko sa mga pro. One. La. At ko ilang kon. So, veteran rapod. Tapos akong itlog kaniya nga. Pag-dive na ako ba, wala makuka-straight noon pa na ba? Lagi ni. Ni buto bitaw sila ko ni buto. Puto lagi ba eh. Tapos kita sa akong itlog. Puno ko ito ka juts tubig. No, piki mo ba nga? Guys, this is the life of Dexter Fernandez. Ito ta, mainitan. Ito yun, makawatan din taron. Ito mga bag. May lang na wala. May ilan na mawala kung nakawatan no. Ano ni life sa walay module. Laglaag lang. Kani siya, anam ni siya yung module. Kahit pabili ma. Ikuyog lang dyan mo. Ano ni may maestra no nga? Katuwala ko nga. Wala ko napasa nga. Project man, pinaskuhan rin naman. Kuan na tawam kay. Wala bete party din ulay change gate basin day ikaw unta ako mabunutan na. Palusot, grabe kay palusot pa. May bangon si ma'am. Sumbag po kag maestra naman kung mamagay na. Kanang gamay ang grado. Kaya lain na bisag sikag present. Bago na ina ko na. Lakaila mo? Lakaila mo di ay. Gawin mo sa una? Bili na lang. Wani mo gisugot si Ram? Ano nung kaila mo? Anong kaila mo? Namoy ko ano? Difference lang ni Koan from ko. Kaya dapat Kingog namoy history. Nagsugod atong nagpangita kag ano. Din siya may ni Patol. Wala gisugotan ano oy. Wala siya Bretman Rock sa Dipolog. Wala siya James Charles sa Dipolog.
Aman Ram. Sayang tayo. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6 na kinis na sa kamot hapdos. guys, tamalin may kan guys, kipulihan mi atong mga nag-fishing. Dexter. Guys, paulan nami. Pauli Paulit na kami ni. guys. Lingaw na swimming. Sila rin nag-swimming. Na watch ko porn star. Yeah, boy.